Init man ni kayong ko nakakaliamahan. Hi guys, number 2. Init na gina siya nagas-usuba. Ano? Ay. Guys, niami din ni sa kuan guys. Bag-ong dalan nga gitukod. Oh, wala pa na human dinhi pa kutob oh. Oh, dinhi pa siya kutob guys. Oh. Ablihan ning dalana. Lusot ni sa Bukidnon. Oh. Oh, patsada wagi kay guys oh. Wa pagi nagtikaw-tikaw rin napita. Oh, ang bukid guys oh. Tara guys. Ang bukid oh. Bungkagonon baning bukira. Parang buhatan og dalan. Oh. Overlooking siya. Tuay nag-video dito guys. Ambot og unsa bay ilang nakaon dito guys. Exercise kuno mi. Oh, mag-exercise. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Patuwing-tuwing unya na'y umaga. Tara guys. Tara. Bago pa ni nga sumpay nga dalan. Oh, ito na. Oh, nera. Niya pag-abot ini guys. Oh. Pang-pang po ni guys. So. Oh, pang-pang. Oh, dire. Oh, diha oh. Oh, pang-pang na diha. Oh. Doa pang-pang. Lawom ni nga pang-pang dire. Ang ibabaw bukid. Oh. Oh, kana guys. Pagkapatsada pag guys area. Oh. Nagboto rami guys kay layo-layo man ning napita. Wa agi nag-agi-agi din hinga sakyanan. Kamulo pa ning trabaho murag 4 lanes o 6 lanes ba nga gilap doon sa dalan. Pero magamay lang ni kung babutang ag vendors. Oh, madugay mo abot gyapon dinhi ang mga vendors. Sige guys, moro to guys. Salamat.